Hostisya ang gisinggit karon sa pamilya sa 14 anyos nga babae nga gipatay o gipasok ang patayng lawas sa usa ka septic tank sud sa eskwelahan dito sa Dakbayan sa Danau. Kagahapon na diskubrihan ang iyang patayng lawas nga didto ra gilabay o gitago sa compound sa pampublikong eskwelahan. Padayon pang gipangita karon ang suspetsado sa krimen nga usa ka 34 anyos nga gwardya. Ani ang report ni Nico Sereno. Kagahapon sa buntag na retrieve sa usa ka septic tank sa likod nga bahin sa Cogon Cruz Elementary School ang patayng lawas sa 14 anyos nga babay. Giila ang biktima nga si Tessa Marie Igay. Gitumbok nga suspitsado si Jessie Medikilio, 34 anyos, gwardya sa eskwelahan. Gikatahong suod ang duha. Apan una niini, Marso 25, gikatahong giupawan ni Medikilio ang dalagita. Allegedly kining atong biktima magsige gibadlong na niya nga dili maguban-uban sa barkada, dili magsigig laag niya. Knowingly kay bata pa man lagi mo gawas gyud. So mao na iyang isa sa mga rason nganong iyang giputlan og buhok. Ang insidente gipablatter sa pamilya sa police station ug pagkahuman gipalarga sa lapu-lapu ang bata didto sa iyang iyaan. Wala mahibaw sa pamilya nga mibalik di ay kini sa Danau apan wala mo uli ug didto ra mikuyog sa gwardya. Samtang gituyo namo pag-adto ang panimay sa biktima sa barangay Tabuk. Hilabihan kaguol ang gibati sa iyang amahan sa nadangatan sa iyang ikaduhang anak. Panawagan niya sa suspitsado. Nahuman naman gininimong imong isaad. Ngayon ka maghiko kay kahuman. Magnaot lang kung ayos lang buhaton. Og dili man kay na nimong buhat. Surrender lang kay aron matagaan sa justisya nga akong anak. Mara ginako kakuan gid. Lisod man kayo nga mag asa to siya pagitaon karon. Ang iyan na lang konsensya. Gibutyag sa amahan, may hulga pa sa iyang pamilya human sa insidente. Kikas gagmay pa sila bisan nagbuwag ko sa kong asawa. Wa ginaingon ako sa gibiyaan wala. Ako ginasakit man wa ako magminyuglain wala. Good. Dinhining maong komunidad sa karaan nga Municipal Cemetery dinhi sa Barangay Tabuk nagdako si Tessa Marie nga mas naila sa angga nga lapad. Ang balita kabahin sa nahitabo kaniya hugot nga gikakugang sa iyang mga silingan ug mga higala nga nanawagan og hustisya sa iyang kamatayon. Tapusan ninyong kita pagka pizza 4 katong graduation. Muna gyud ta mong last nga kita. Ingon siya nga sa to dili mapahibaw sa. Plano sa pamilya human ma-autopsy ang patayng lawas sa biktima adto kini ihaya sa kapilya sa dapit. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.